Diri nga katol man kaayo diri. Diri mo may kasabot mo diri ali sa good. Asa mo kasabot? Ako nung lost friend ko diri sa Sa gani uy. Asa gud ta mga tugod? naalagi tayo tuon na importante kayo ni. Unsa nga importante man na? Basta na kayo kasabot ako amigo so nang si Raiko ba? Wakilan niya. Aray ko. Yung sana ko na ganina sa gapaabot na into. I-contact ko ba sana ako ganina ba? Ah, sige sige. Sige, sige. Ano to? Sagot. Po tayo. Asan to itong bata to? Pre! Ano mga pre? Pre! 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 Asa ka pre? Pre! Asa pre? Pre! Bakit tayo na pre? Pre! Pre! Asa naman ka? Asa ka pre? Pre! Asa na mga pre? Pre! Asa? Asa ka? Tadi na dito tayo! Pre! Asa ka pre? Perti ka tulad dere! Pre! Asa ko kagad? Asa ka? Pre! Gabi na ito na. Sulo-sulo mo. Sangkod! Dapat ay kakita ron. Oh, asa Sige, di ay, pre? pagilis, pagilis. Oh, nyara gudi! Asa mo sa nina? Tadi sa bag! Suta. Mami, bagbi. Oo! Unsa yung bata? Ay na si Bagbinata. Kaya gibiyan na kasi mumamag. Kaya kita pagilis. Nugaw na ko! Lamigas naman ka. Ikaw ganyan bata ka. Perting katulad ng noong galya. Diri dagang kisagbot ang likod! Oo nga! Hindi, hindi kakita ron itong amigo. Ay, kisa ba ng amiguhan ka? Ito, amigo natin sa una. Kisa to! Si Kwanto. Basta, unya lang. Pagilis sa kay Kwan. Kahulaw kayo. Kitaan ka. Makwan ba ito sa... Huwag mo mo ito sila os ng Raiko. Raiko? Oo. Oh, saan mo? Nilabay rin mo sa nato. Nato na nila. Pre! Oh, sino to? Ito na, kakita na to. Ha? Ito na. Asa mo ito? Oh, ito na. Ta. Uy, Uy, pre. Kamusta man? Kamusta man? Okay na may ako yun yung uyab bay. Ay, mo uyab. Si Sheila. So, ako din. Ay, basta bay. Purag. Ako mo nagian mo naman ni ganina. Kwan ba? Word buang. Lo, Ay, sorry. dili to ako. Yan si Kwan, yung diferensya. Dili to ako. Sa Pikas video naman to. Mahal na siya karon. Okay na siya kamera. Di siya. Okay na siya. Sabi. Yan, usa mo tong buhaton na ron bay. Magkwan taron, mag-sorry tamo sa akong Kwan rin. Ayuta Sa ninyo? yuta, mga kalubihan rin. Pero pa Kwan ron. Bay, urag dako mo na yutan diri sa? Pero pa bunga ron. Creepy lagi kaayo inyong place. Dan, adok mo kay diri gud. So, anong panahon din? Ay, So, tara tara, pin. Extra story diri bay. Tala pre kay Malayawan na namin duwa bay. Ikwan sa tamo, i-tour sa mo diri na ako. Ito sa tamong. Basta yun mo kadlok sa mga lugar diri kay mag kuyog-kuyog diri. Kuyog-kuyog diri gud. Basta bay, uy gani bay. Maglaron Di na. ka mo muito. Gani. Hapon, narabagod niya. Diri mo na agit pre. Ban. Gani kapoy ba kay gud pre. Uyagan. Ay, pa. Ani mga kalubihan diri. Nakadog mo to? Unsa? Kini lugaran ni. Mo ni siya. Minteryo ni siya sa una. Nadri mga ungo. Hudlog ako. Mga wakwak. Hudlog ako. Ito mga to ni sagit. Unsa to? Unsa to? Tarong di bay. Kay katong gapon. Katong sa kami nato na bigsan to. Kinsa to? Inapot diri yung puting nawas. Dili day. Isa ka sa globe, yan naatak. Asa lubian eh? Dia dapit. Asa na? Itong mato. Ang tao nito ah. Asa na bay? Uy, bay, ayo bay. Bisa ron. Hindi na bay. Taysa. Taysa sa mukha do kay. Ato man ang iko. So ato na siyang tulong kay subong basog mangumusta na siya ba. Dali, abot na, amigo, Bisa eh. kuna. Dili kay basog yan ang kalag ba. Di kwan, ka sakit-sakit ba. Ikaw una ba ya? Kinatak. Ikaw una. Kanina mo. Ikaw na dito. Ikaw una. Ayaw mo.
Dali ah. Sige. Kinsa man bay. Uy, mandri bay. Tingog na. Uli Ano ba tayo susunod diri? Pauli na ta bay. Tara to dali. Uli ta. Ito ba? Unya na. Roommate ko ba? Ato sa kuan klaro ni kay pasinyag kuan ba? Ya. Dili kay nagkaduol ta nagkakusog. Dali ah. Ang mani bay. Nagkakusog yang tingog. Dali na mo. Nagkusog lagi ni bay. Kuyaw nani. Dali mo. Dali ninyo. Ini bay kini palalom na. Kuyaw ni bay. Nana sa diskilid guro. Na siya dagatong katingog. Dulo lagi ni bay. Lo, mo dugin ng kaputi. Ha? Lo, uli. Simon tayo mas slide ta bay. May siya. Nalibang. So what's up guys? So more pa ng video. Sinauman siya. So salamat sa paglantaw sa atong video. So shout out. Shout out to Claire Bandakirio and Kristen Joy Tantoy. Love, love. Shout out pala sa full supporters na ko diya sa kapamilya diha. Shout out ni Giselda Banogan. Shout out sa atong i-comment sa atong last video sa si Jonas Katan. Shout out sa amigo. John. Lang Jaime, shout out lang Jaime. Sa atong mga classmate. Ni Andy and sila day. So more atong video. So was na pa shout out. Napa? Shout out para sa ako magulang niya na full support na ako dyan. Oh, sa mga supportive Tapos, na diya. Palangga kay tamo. Shout out para sa among channel na Nikes Official ug sa iyang Boss Right TV. Please subscribe po niya guys. Subscribe po sa Junjun. Junjun TV, subscribe po. So, Just click and follow it. Junjun TV. Just comment. Dagan ganun siya mga kuan guys, mga content na mga channel kayo, mga cinematic. So just comment sa next video na to kung sa'yo gusto niyo content. So that's Bye-bye. it. Bye-bye guys.